Niya usa ka lalaki taga Bohol man naligo og alauna pasados kadlawon. Mingaw na kay gud. Sus nilagubo ang atop. Pag nagubo sa atop, igili-ili og kinsa. Sus na may tiguang. O niya ang tiguang ra ba pangutan-on dili kayo tarong manulti. Unya pangutana alaunas kadlawon. Ngano na may tiguang. Unya dili ra ba niya silingan? Nanglibot palibon ako. Dili niya silingan. Nakinomdom ko sa istorya ba nga ang ungo dili na mangunay og silingan. Ang ungo anto na muunay mo hilabot sa laing lugar. Bitaw? Pangutana. Kinsa maning tiguwanga? Ngayon naabot sa didto. Alaunas kadlawon kisay parinti aning maong tiguwang. Ha? Nanggawas sa mga istorya nga basin ko ng ungo. Di lang ta mo jump into conclusion. Pero ang pangutana, alauna na sa kadlawon ngano nagmatapas nanay, ngano naabot siya sa lugar, unya kinsa maning tiguwanga, asa iya mga parinti, ha? Unya ang nagvideo wala siya kaila aning tiguwanga. Kung iya paning silingan, iya ning mailhan. Pero wa man siya kaila, posible nagpuyo ni sa lain nga lugar. Ha? Matupas mga katiguangan, mas maayo pa kuno nga makasilingan tag-ungo kay dili mangunay. Buot pasabot ang ungo dili na mangunay og silingan. Ang ungo ato na mo hilabot sa uban nga mga lugar. O, mas may pa makasilingan tag-ungo kaysa kawatan. Kaya ang kawatan kuno mangunay silingan. Atong ipakita ninyo og ipabati pag yun ang maong video. Kaya trending may sa social media. Ha? Samtang naligo ang usa ka lalaki. Medyo mahuyang ni siya. Kung sa makadiya nay, o sige pahitan mo diya nay, alauna naman ka kadlawon. Ngayon na man ka diha, taga-asa man ka, napaminawa. At ibabati niyo ba ang kinini ato ang giandam po nga material. No, aning usa ka tiguang mga kabombo nga babae nga alauna sa kadlawon, nilugapak kuno sa atop mga kabombo. Ha? Di mo ka ito. Taga-asa ka? Novaliches. Nga naabot man ka diha. Novaliches, Stargard, Nga naabot man ka diha. Sinunga. Nga naabot man ka diha. Usay magibuhat. Lumpia. Hopya. Unsa namang orasa ron, dili nakakuag lumpia. Suka, magano na. Alauna, 4 na. Ang suka na. Nga naabot man ka diha. Maghapon lang. Maghapon lang. Adi dilig mo no. Yasa man ka pa dong. Hindi na saan ma. Hindi sa atong lugar. I'll go to. Gauan man dapat mo. Pasilong ka. Pero may konti pa nandiyan si Aston. Albert Martinez pa. Ah, Regalo po sa patos. Mayukanox. Sa Tutuhano. Kaya naabot man ka diri. Ano ka na, ano mga helicopter. Helicopter? O helicopter. I'll go to. Inabasa naman ka. Mga beach lang ba? Ano yun? I'll go to. Musig nakig sa kuan ato. I'll go to. Asa ako? Oo, musig na agis sa ato. Ibo naman ko na sinig lokapa. Dira. Oh. So kita na mo sama nagtanaw sa Facebook live nato karon. Unsay kasulti ninyo ato?
usa ka tiguang alauna sa kadlawon. Nag-uwan pa gyud, nilugapak sa atop, nahulog. Pagkahulog sa tiguang gikan sa atop, gibidyuhan. Ringo na maong lalaki. Nay, tagasa man ka. Tagasa man ka, nay. Tubag po din, nay. Novaliches. Novaliches ko, no? Nagulsa man ka. Nangakog lumpia. Nangakog lumpia ko, no? Ano nabot man ka diri? Helicopter. Sus, nag-helicopter di es nanay. O yan, ano, nilugapak pa siya sa atop. Kamo nga naminaw ron, o sa ikasulti ninyo ato. Oh. Ngano sa kadlawong dako, nag-uwan pa yun, nabasa agad sa nanay, naabot siya sa maong dapit, mga kabombo. Unsa may inyo ang ikasulti sa maong panghitabo nga kadlawong dako, unya, paglugapak sa atop, gilili sa kanin nga lalaki, pagtan-aw niya, uy, nahog tiguwang. Mautos nanay. Oh. Nahog ang tiguwang, mga kabombo.